Ay mga kulungon, ako i-prank akong asawa ug unsay reaction niya. What is Ako i-prank ka ron. prank nila Unsay reaction ron? ug gani no Sa makulatahan ka. makabalo. O tara tara, sige sige tara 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 tara. Asa naman bunok mo asawa? Buto to. Ay tura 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 tura. Tura tura. Padung na diri. Padung na diri. Muga no. Sige na sige na sige. Ay mo saba. Sakpan guro sa bunok. Wala yung saba ba? Wa pa ganino. Ay kay mo saba no. Shot na na. Itagay na na Ginoy, Ginoy ano? ko, Diyos ko. Kuan eh. Malamang. Nagubog naman sa si kuan, Bunok Bruno. kanino ning gawas na gani yang pagka chicks boy ba? Gawas Gawas na, na oh. mais daw nung trada daw nimo daw. Dili unya na. Tagay sa siya. Ha? Baka to. Bapa kayo. Baka. Maestra. Mistra. Sure. Sure eh. Niya sa mo nagkaila to. Bunok. Kaduha to nimo day. Ha? Kaduha to nimo. Kay maestra. Maestra. Tagay sa Isda kapag. na smash Ay, eh. shot sa okay. Itagay sa kapag sumong sa tinuod ay may makay. Lahi ba nito ba no kay makasulti siya sa tinuod. Tinuod. Butugan yun ito ba ani? Mo ni Ito Bruno kanang wala man yung asawa diri doon. Vlog to. Kuman si kanang ati Milit. Kanang kuan ba? Asa mo nagkaila tong maestra? Dala sa kuan. Sa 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 highway. asa na highway? Kanto? Gato di mo. Ay, bantog mo rin nakita anak ko dia. Sa kasi abi gino ko sa timilit no. Lahi ay. Kuya wag tirada ni mo Bruno. Ay, Duha-duha man ang asawa. Mas Sana all duha. Nya kumasak pa na ni kuan. Ambot ng isog biya to. Ha? Tiger biya to. Isog yes ti Milit ay. Isog to. Tiger. Tiger biya to. Pero wala man di. Layo ato na. Maligo pa ito na. Ah, tuwa to sa. Buli mo sila. Ah, biya to eh. Ya pagkaman Bruno kanang Karon biya to eh. karon sa mo mo man makita na mo ugma sa kuan. Biu. Ugma unya. Ugma unya. Mo tingnan sa kuan. Adlaw po eh. Sir adlaw pa day. Nagkuan na tanong nag-chat kita sa kuan. Aw, kita namin maestra sus. Yang Ay buah. Mais mais diri karna ni kamyon rim tanner din mo kay mais mais ka. Adi ta sa mais kay lami. yawon. Yawa uy kuya wag yung Bruno. Isog yun makasikat na kay kadagit nag maestra ba? Sakit na ba? Kasikat naman no. Kami ani wag yun. Lahi ay kay si Bruno bay. Yaw gin porno ko iskar. Pati ang maestra na dali na mag-iskar niya. Kuya kayo kay ang maestra. Duduha na gaino. Nya unsa Mao mo? mao dito ning kuan saya ning hay saya dire katong Oh, naligot katong naligot ta dito. Nya unsa man? Ana siya, hi ma'am, ana niya. Hoy, Expand ko ni ana oh. unsaon man nato na ron na kanang unsaon man nato na ron na kanang kuan kung unya bunok kani. Dili sa hinubog ha. Kinsa magpipilion nimo? Kung mahitabo gid ang pagpili, Ayong ang maestra o kato sa timili? Maestra. Ha? Kuy, tami. Maestra gyud di ay. Kasi patagaya siya ka parang sumbong sinuod. Wala gitagay na nako. Unsa may gitrada nimo? Bunok, ya bunok. Kani, kanang kuan niya, istorya ni sa di hinubog ha. Kinsa magpipilion nimo? Si Ate Milit o kato maestra nimong ka pling-pling ron? Maestra. Maestra? Ha? Agoy. Agoy ba ay. Inab na gid si Bruno. Wala na gid si Masa niya. Oh, wala na Wala gid sa timilit na gid. Maestra. Ah, sige sige. Hayag. Hayang burok. Basic. Grabe si Burnok day no. Yari kay mais na nanay kaduha nga. Isda ni gid si Masa. Uy, patay na lang tiger. Hala! Bala ka na Bruno, kumilabot ka natin. Kumilabot ka na. Bala ka niya, kumilabot ka na. Pinadunggan ako nga maestra. Wala ka dito. Ano, chicks mo ka, kumilabot ka na. Bala ka na. Atik-atik lang mo ba? Tarungan na. Tiger na. Bala ka na. Tarungan kita. Atik-atik lang mo. Wala pala mo da. Kumilabutan na. Gusto mo kumilabutan natin. Unsa ninyo? Mountain ko niya. Atik lang mo ba? Ilaw si. Bala ka niya. Wala, patay na Wala, bulabog may yan. mo na yun. Bulok. Naamle si Masa. Dili atik-atik lang to yate. Atik-atik. Mga atik-atik lang to. Atik na. Parang kramang good ba? Isa na may Wala man. Tubay ko ninyo. Tubay ko ninyo. Wala milabot na. Tubay ko ninyo. Wala milabot na. Hoy! Alam ko, sorry ko na. Bala di ay ko ninyo. Kaniya na dikit eh. Wala ko tubay. Tubay ko ninyo. Uy! Bulabog na lang. Atik lang to yate. Wala ko lang pang guna ba? Prank naman guna. Prank ka mo. Prank naman to. Prank ka mo. Prank ka mo gud ba? Atik lang to niya. Atik ka mo ito. Prank ka mo gud ba? Atik ka mo tama. Atik ko ito yan. Prank ka niya to, prank. Joke na ito, joke. Na. Prank ka mo gud ba? Atik. Hoy! Bay! Wala milabot na bay! Wala problema niya. Bay! Atik naman kanito ate. Prank crack. Prank crack. Prank ka mo ito. Prank naman to. Atik ka mo ito. Ha? Pwede nila natin naman. Wala ka niya bulok. Hoy! Prank ka mo. Usay na nung kanimo, usay nung kanimo. Maestra, iris ko maestra. Hala. Wala bala mo. Hoy! Walang kilabot
Ikaw naman manubag ana. Wala na sakpan Pasabtas siya. Pasabtas siya dito. Pasabtas siya bunok. Inailag nyo. Kani bunok, kumilabot na natin. Kumilabot na. Bala ka diya, kumilabot na noy. Kumilabot na noy. Bala ka noy. Tarungan na. Tarungan kita. Kumilabot na, basta kumilabot na natin. Ilaw si. Bala ka diya. Wala, matay na Wala, bulabog may yan. mo na yun. Bulok. Naamble si Madis. Dili atik-atik lang to yate. Atik-atik lang to. Atik Isa na isa na ito bunok. Imong isa sa unang grade 1 siguro to. Oo.